Maayong adlaw mga bata, ang maminaw ug magtuon makakaton. Kini si Teacher Maria Genevalin, magatudlo kaninyo sa MTB MLE Sinugbo Anong Binisaya Grade 1. Mga bata, magtuon na usab kita karon. Ang atong pagatun-an mao ang mga pulong nga nagaray. Sa Ingles mga bata, rhyming words. Sa dili pa ta magsugod sa ato ang leksyon mga bata, sayaw usa kita, mag-energizer kita mga bata. Dali og subay kamo ni teacher. Magampo ta mga bata, iduko ang atuang mga ulo. Ginoong Hesus, salamat kaayo karon nga adlaw nga nagkatapok na pud kami karon para sa amuang leksyon. Hinaot Ginoo nga makakaton kami ug kaning among nakatunan magamit ni namo sa pang-adlaw-adlaw namo nga kimbuhaton ug madayeg namo ang imuang ngalan. Pasayloa kami sa mga sala sa buhat sa pulong sa unahuna, sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga bata, naaba oy absent karon nga adlaw? Oy, wala di ay. Very good mga bata, kay ania di ay ang tanan. Mga bata, naabay gihatag si teacher nga tahas o assignment adtong niaging adlaw? Okay, wala di ay. Karon mga bata, sunod na dayon kita sa tuang leksyon nga bag-o. Andam na ba kamong maminaw ug makakaton mga bata? Sige, ato nang pagasugdan. Kini mao ang atuang katuyuan sa pagtuon karong adlaw. Una, mailhan ang mga pulong nga nagaray. Sa atong diskusyon karon mga bata, pagkahuman mailhan na nato ang mga pulong nga nagaray. Ikaduha, makahatag og mga pananglitan sa mga pulong nga nagaray. Katulo, magamit ang mga pulong nga nagaray sa paghimo og balak o kanta. Sige, ato nang pagasugdan. Una kita mo padayon mga bata, nausa oy basahon si teacher nga balak alang kaninyo. Mga bata, unsa may nakita ninyo sa hulagway? Insakto! Ang nasa hulagway, mga prutas sama sa
saging ug kapayas. Naapod oy gatas. Nagpasabot mga bata na ang balak nato karon mahitungod sa pagkaon. Mga bata, ato nang pagasugdan sa pagbasa ang maong balak ug maminaw kamo ni teacher samtang ako nagbasa. Ang gatas ug itlog pagkaong pampahimsog. Ang saging ug kapayas makapahimsog sa lawas. Muinom ka og gatas, mukaon ka og itlog, dali ra gyud kang mahimsog. Nagustuhan ba ninyo ang atong balak mga bata? Sige, atong utruhon. Maminaw kamo ni teacher. Ang gatas ug itlog pagkaong pampahimsog. Ang saging ug kapayas makapahimsog sa lawas. Muinom ka og gatas, mukaon ka og itlog, dali ra gyud kang mahimsog. Unsa man ang uluhan sa atong balak? Ang uluhan sa atong balak mga bata, ang gatas ug itlog. Mga bata, makaunsa gali ang gatas ug itlog? Insakto, makapahimsog sa atong lawas. Usab man mga bata, ang saging ug ang kapayas usapod kini nga makapahimsog sa atoang lawas. Karon atong adtuon ang atong balak. Atong susihon ang mga pulong nga anaay mga linya. Sama niini ako ang linyahan mga bata. Itlog, pampahimsog. Kapayas, lawas. Itlog, mahimsog. Mao kana ang mga pulong o pare sa mga pulong nga atong gilinyahan gikan sa atong gibasa nga balak. Karon mga bata, ato kining tun-an. Mangutan ako. Ang pare sa mga pulong nga atong gilinyahan mao ang gitawag nga unsa kaha mga bata? Gitawag kini og mga pulong nga nagaray. Unsa gali kadto mga bata? Maayo. Mga pulong nga nagaray. Sige, atong tun-an pag-ayo ang mga pulong nga nagaray. Tunan ta ang mga pulong nga nakita gikan sa atong gibasa nga balak. Ang pulong nga itlog ug pampahimsog maoy unang gilinyahan. Unsa man ang atong namatikdan sa maong mga pulong? Unsa man? Atong tan-awon ang mga katapusang letra ug ang katapusang tingog. Sige, akong linyahan. Unsa man ang atong namatikdan? Ang duha ka pulong mga bata pare-parehas og mga tingog nga anaa sa tumoy. Ania pa mga bata, nakita nato ang kaparehas nga mga letra o tingog nga makita anaa sa
tumoy sa pulong. Kapayas, lawas. Mga bata, unsa may namatikdan nato sa paris nga mga pulong? Insakto mga bata, pareha sila og katapusan nga letra. Ang pulong nga itlog, mahimsog. Di ba magkapareho mga bata? Mao kana ang mga tingog nga magkaparehas nga makita nato sa tumoy sa atong mga paris sa mga pulong. Unsa daw ang tawag sa mga paris sa mga pulong nga naay parehas? Parehas og mga tingog nga naa sa ulahi? Kini mga bata ang gitawag og mga pulong nga nagaray. Unsa gali to mga bata? Insakto, mga pulong nga nagaray. Karon mga bata, maghatag si teacher og mga pananglitan sa mga pulong nga nagaray. Una, baboy, lumboy. Baboy, lumboy. Ikaduha, baso, laso. Baso, laso. Ikatulo, bituon, igsuon. Bituon, igsuon. Ikaupat, bola, lola. Bola, lola. Ikalima, botones, calzones. Botones, calzones. Ikaunom, gamot, kamot. Gamot, kamot. Ikapito, hari, pare. Hari, pare. Ikawalo, kawayan, taytayan. Kawayan, taytayan. Mga bata, unsa may inyong nabantayan samtang gibasa ni teacher ang mga paris sa mga pulong? Aduna kini? Aduna kini o magkaparis nga tingog. Tumoy sa mga pulong nga nagparis o pulong nga paris. Parehas ang litra, parehas pud ang tingog sa tumoy. Mga bata, mao kana ang ilhanan sa mga pulong nga nagaray. Mga bata, nakakaton na kita kung unsa ang ilhanan sa mga pulong nga nagaray. Nakakaton ba kamo? Maayo. Karon mga bata, kini ang atuang angayan timan-an og hinumduman sa atong gibuhat nga pagtuon karon mga bata. Mga bata, ang mga pulong nga nagaray, mao kini ang mga pares sa mga pulong
nga parehas og tingog sa katapusan. Kun parehas tingog sa tumoy. Pananglitan, sama sa gatas, lawas, itlog, himsog. Karon mga bata, aduna kitay mga buluhaton. Atong tanawon mga bata, kung kamo, aduna ba kamoy nakatunan sa atuang diskusyon karon nga adlaw. Andam na ba mo mga bata? Sige, ato nang sugdan. Karon mga bata, adto kita sa unang buluhaton. Pahimangno. Tan-awa ang matag paris nga pulong. I-check ang sakto kung ang paris nga pulong pareho og katapusang tingog. Dili kun wala. So unsa gali to mga bata? I-check nato kung ang paris nga pulong unsa man mga pulong nga nagaray og dili kun wala. Una, sudlay, tulay. Sakto o dili. Unsa man ang insaktong tubag mga bata? Ikaduha, bao, baso. Sakto o dili. Ikatulo, lolo, lola. Insakto siya o dili. Ikaupat, gatas, bugas. Sakto o dili. Hain man nato ibutang ang check mga bata. Ikalima, dahon, bulak. Insakto o dili. Humana ba kamo mga bata? Sige, ato ning chikan mga bata, unya dapit paghuman sa tanang buluhaton. Paghuman og answer nato sa tanang buluhaton. Humana ba kamo? Sige, moadto na kita sa ikaduhang buluhaton. Pahimangno. Komplituha ang mga ngalan sa butang nga gilarawan sa ubos. Pilia ang pulong nga pinakagaray sa maong pangalan ug isuwat kini sa kahon. Sige mga bata, tagaan muna ko og napulo ka segundo aron sa pagtubag sa matag item. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam. Humana ba kamo mga bata? Maayo. Sige, ato ra nang chikan unya pagkahuman sa tanan natong buluhaton. Musunod na pud kita sa ato ang ikatulo nga
buluhaton. Ikatulong buluhaton, pahimangno. Maminaw kamo sa basahon ni teacher nga balak. Pagkahuman mga bata, isulat ang mga pulong nga nagaray sa balak, sa maong balak. Andam na ba mo maminaw? Sige, ato nang sugdan ang pagbasa. Ang batang buutan. Ang bata nga buutan, garbos sa ginikanan, mutuman sa sugo, ug sa lain nga mando. Karon mga bata, isulat sa maong linya ang pulong nga nagaray sa maong balak. Tagaan gihapon mo nako og napulo ka segundo sa matag item. Una, unsa kaha ang pulong nga nagaray? Ikaduha, karon mga bata, moadto na kita sa ikaupat nga buluhaton. Mao kini ang katapusan nga buluhaton nato karon. Pahimangno. Pangitaa sa column B ang mga pulong nga garay sa matag pulong sa column A. Isulat ang letra niini sa blanko nga tupad sa kada numero. Una, bangka. Unsa kaha ang pulong nga garay nga makita sa column B? Ikaduha, botones. Ikatulo, dako. Ikaupat, ganghaan. Ikalima, kabaw. Ikaunom, kamote. Ikapito, kawayan. Ikawalo, kutsilyo. Ikasiyam, lababo. Ikapulo, lata. Napulog usa, lolo. Napulog duha, pala. Ikanapulog tulo, puno. Ikanapulog upat, tanom. Ikanapulog lima, linya. Humana na ba kamo mga bata? Okay, ug nahumana na mga bata ato nang tsikan ang tanan nga mga buluhaton. Sugod sa buluhaton, unang buluhaton hangtod sa ikaupat nga buluhaton. Karon mga bata, ato nang tsikan ang mga buluhaton. Unahon nato pag-check ang unang buluhaton. Unsa ganito mga bata ang pahimangno? Pahimangno sa unang buluhaton. Tanawa ang matag paris nga pulong. I-check ang sakto kung ang paris nga pulong pareho o katapusang tingog. Dili kon wala. So una, sudlay, tulay. Asa man ang atong tsikan mga bata? Ang sakto o ang dili? Insakto.
sakto ang sudlay ug tulay. Sudlay ug tulay nagpakita og mga pulong nga nagaray. Ikaduha, bao, baso. Sakto o dili. Insakto. Ikatulo, lolo, lola. Mga pulong ba sila nga nagaray? Dili. So, dili ang atuang chikan. Ikaupat, gatas, bugas. Sakto o dili? Insakto. Kini sila mga pulong nga nagaray. Ikalima, dahon, bulak. Saman ang tubag? Dili. Nakakuha ba kamo mga bata? Maayo kay nakakuha di ay kamo. Musunod na pud kita sa ikaduhang buluhaton. Adto na kita sa ikaduhang buluhaton mga bata. Unsa gani to ato ang buhaton? Ato ang kumpletuhon ang ngalan nga anaa sa hulagway ug pangitaon nato ang pinakagaray nga pulong nga naa sa hulagway. Una mga bata, unsa man ang gipakita sa hulagway? Mao kana ang tasa. Tasa. Ang pulong nga pinakagaray, unsa man? Insakto, basa. Tasa, basa. Ikaduha, ang naa sa hulagway mao ang bola. Bola. Ang pulong nga pinakagaray, lola. Bola, lola. Ikatulo, buwa. Duwa. Buwa, duwa. Ikaupat, uwak, buwak. Uwak, buwak. Ikalima, siga, duga. Siga, duga. Ikaunom, kamot, gamot. Kamot, gamot. Ikapito, liso, piso. Liso, piso. Kawalo, sista, pista. Sista, pista. Ikasiyam, unsa man ka nang nasa hulagway? Sabon. Sabon, tabon. Sabon, tabon. Nakakuha ba kamo mga bata? Maayo, kay nakakuha di ay. Kay nahumana naman kita og check sa ikaduha nga buluhaton. Ato na pong chikan na ang ikatulo nga buluhaton. Unsa gani ang pahimangno adto mga bata? Sakto, isulat nato ang mga pulong nga nagaray sa balak.
Sige, basahon sa ni teacher ang maong balak ug ato ang ansiran ug tsikan pagkahuman. Ang bata nga buutan, garbo sa ginikanan, mutuman sa sugo ug sa lain nga mando. Una, unsa man ang mga pulong nga nagaray? Insakto, buutan, ginikanan. Mabantayan nato mga bata nga pareha sila og tingog sa ulahi. Buutan, ginikanan. Ikaduha, sugo, mando. Sugo, mando. Ari na pod kita sa ikaupat nga buluhaton. Ang last nga buluhaton nga ato ang tsikan karon nga adlaw. Unsa gani atong buhaton mga bata? Atong isulat ang letra sa column A padulong sa column B sa insakto nga pulo nga pinakagaray. So, una, bangka. Bangka. Unsa man nga letra ang insakto nga answer? Insakto. Letrang D. Nangka. Bangka, nangka. Ikaduha, botones. Unsa man ang insakto nga letra? Letrang B. Lanzones. Botones, lanzones. Ikatulo, dako. Letrang F. Pako. Pako. Ikaupat, ganghaan. Letrang L. Tunghaan. Ganghaan, tunghaan. Ikalima, kabaw. Letrang K. Tiyabaw. Ikaunom, kamote. Letrang A. Kapote. Kamote, kapote. Ikapito, kawayan. Letrang J. Taytayan. Kawayan, taytayan. Ikawalo, kutsilyo. Letrang C. Martilyo. Kutsilyo, martilyo. Ikasiyam, lababo. Letrang I. Pabo. Lababo, pabo. Ikapulo, lata. Ang saktong tubag, letrang G. Pata. Lata, pata. Napulog isa. Lolo. Letrang N. Ulo. Lolo, ulo. Napulog duha. Pala. Letrang I. Sala. Pala, sala. Ikanapulog tulo. Puno. Letrang M. Tuno. Puno, tuno.
Napulog upat. Tanom. Letrang O. Unom. Tanom, unom. Ikanapulog lima. Linya. Letrang H. Pinya. Linya, pinya. Nakakuha ba kamo mga bata? Maayo kay nakakuha di ay kamo. Karon mga bata, nakakatunagit kita mahitungod sa mga pulong nga nagaray. Karon mga bata, anaa kitay angay nga timan-an og hinumduman. Unsa gani kato ang atuang gidiscuss karon mga bata? Insakto, mga pulong nga nagaray. Unsa kahay angay timan-an og hinumduman nato? Kabahin ani mga bata. Unsa kaha? Unsa pa man ang angayan natong mahinumduman? Mga bata, ania pa ang angay natong mahinumduman? Ang mga pulong nga nagaray mga bata pare sa mga pulong nga parihas og tingog sa katapusan, kun parihas nga tingog sa tumoy. Unsa man ang gamit sa pulong nga nagaray? Ngano mang kailangan pa mangyud nato ning tun-an mga bata? So ang mga pulong nga nagaray gigamit aron mahimong maanindot ang usa ka balak o kanta. Sama sa gibasa ni teacher ganina nga balak, maanindot ba kato mga bata? Oy, maayo di ay kay maanindot. Tungod kay gigamitan to siya nato og mga pulong nga nagaray. Sama sa ang gatas ug itlog, pagkaong pampahimsog. Gigamitan siya og mga pulong nga nagaray. Mga bata, hain man nato makit-an ang mga pulong nga nagaray. Oh, hain ka mga bata, natun-an na nato kini. Ang pulong nga nagaray makita sa katapusang pulong sa matag linya sa usa ka balak o kanta. Pareha sa itlog ug makahimsog naa sa ulahi ang pulong nga maoy hinungdan nganong gitawag sila og mga pulong nga nagaray. Maura kato mga bata og hinaot nga naatay na katunan sa atoang leksyon. Apan mga bata, sa dili pa kita mo tapos, muhatag usa si teacher og tahas o assignment para kaninyo, para inyo ang mahimo sa inyo ang tagsa-tagsa ka balay. Haron pagkasunod nga pagkita-kita nato ato na pud kining ma-chikan. Andam na ba mo mga bata? Sige. Tahas o assignment. Pahimangno. Pahimangno. Paminaw sa kanta nga kantahon sa inyong maestra. Ilha ang paris sa pulong nga nagaray nga makita niini. Lingini ang letra sa insaktong tubag. Karon mga bata,
Mukanta si teacher o kamo maminaw haron maka-answer kamo sa inyo ang assignment or sa tahas nga akong gihatag kaninyo. Langgam naglupad-lupad, ang pako ibuklad-buklad, sa hangin nagduyan-duyan, kay nagulat sa ulan. Luksula tay sa sanga, tweet, tweet, tweet ang iyang awit. Luksula tay sa sanga, kay nalipay siya. Langgam naglupad-lupad, ang pako ibuklad-buklad, sa hangin nagduyan-duyan, kay nagulat sa ulan. Luksula tay sa sanga, tweet, tweet, tweet ang iyang awit. Luksula tay sa sanga, kay nalipay siya. Ug dinhi natapos ang atoang leksyon mga bata. Hinaot daghan kamong nakatunan karon nga adlaw. Mga bata, ayaw kamo pag-undang sa pagkaton haron mas mahanas pa kamo. Salamat o God bless mga bata!